adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 15 sa bulan sa Setyembre, tuig 2021. Ato karong sa ulog ang kapistahan sa Birhen sa Kasakit. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 19 bersikulo 25 ngadto sa 27. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleofas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babayi, siya ang imong anak." Unya, miingon siya sa tinun-an, "Siya ang imong inahan." Sukad ni adto, gidala sa tinun-an si Maria aron didto na magpuyo sa iyang balay. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.